Mayong adlaw sa tanan og niata mga higala sa ato na sa nga paghisgot-hisgot bahin sa mga pulong sa Dios. Og ato pong gahisgutan karon, continuation ni siya sa prinsipyo sa ikaupat nga sugo. Dinhi na punta mga higala sa gitawag og prinsipyo sa ikalima nga sugo. Ang ikalima ka sugo, mga kahigalaan, nag-ingon tahoron mo ang imong amahan ug ang imong inahan aron magahataas ang imong mga adlaw sa yuta nga ginahatag kanimo ni Hiyuba nga imong Dios. Mao ni siya ang sugo sa Dios mga higala. Kabahin sa mga anak nagikinahanglan magtahod sa mga amahan o ginahan aron magataas ang ilang mga adlaw sa yuta nga ginahatag ni Hiyuba. Usa lang sa sekreto mga higala nga gihatag sa Biblia aron mataas ang kinabuhi sa tao. Panalanginan siya sa Ginoo mga higala. Mao kanang gitawag og pagtahod sa ginikanan. Sa Efeso kapitulo 6 bersikulo 1 og ngadto sa bersikulo 3 nagingon ang pulong sa Ginoo, kamong mga anak kinahanglan managsugot kamo sa inyong mga ginikanan diha sa Ginoo, kay buhat kini nga matarong. Tumahod ka sa imong amahan o ginahan, kini mo ang nahaunang sugo nga may saad aron magamauswagon ikaw og magataas ang imong kinabuhi dinhi sa yuta. So perting ninduta sa saad mga higala nga gihatag kabahin sa sugo nga tumahod ka sa imong amahan og inahan. Mao na nga kining ikalima ka sugo mga higala, nagtudlo ka nato sa gitawag og pagkamatinumanon, obedience or respect for authority. Sa Colosas kapitulo 3 bersikulo 20 nag-ingon usab, mga anak, magmasinugtanon kamo sa inyong mga ginikanan sa tanang mga butang, kay kini makapahimuot sa Ginoo. Unsa daw mga higala? Masinugtanon sa mga anak ngadto sa ilang mga ginikanan makapahimuot sa Dios. Ato hinumduman ngang pagpahimuot sa Ginoo mo'y makaluwas sa tao. Sa kapanahon ni Noe, sa dihang kahimutan sa Dios si Noe mga higala, may hinungdan nga giluwas siya bisan ang iyang mga anak o ang mga asawa sa iyang mga anak. Unya sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 21, ang kadtorang nagatuman sa kabubuton sa amahan mao'y makasulod sa gingharian sa langit. Nanunsaon man pagtuman sa kabubuton sa amahan kung nagbuhat ta sa mga butang nga dili makapahimuot ngadto sa Dios mga higala. Sa 2 Hari kapitulo 2 bersikulo 23 ngadto sa 24 dunay sugilanon bahin kang Eliseo mga higala nga nag-ingon mitunga siya gikan didto ngadto sa Bethel, ug sa diha nga nagapaingon pa siya diha sa dalan may mga batan-on nga lalaki nga nanggula gikan sa syudad. Samtang niadto si Eliseo mga higala sa Bethel, naa siya nasugatan nga mga batan-on nga lalaki. Ang nahitabo mga higala kadto nga mga batan-on nagtamay kaniya ug mingingon kaniya, tumungas ka ikaw upawon, tumungas ka ikaw upawon. Kalbugalan si Eliseo mga higala sa mga batan-on. Unya ang nahitabo og siya milingi sa iyang likod ug nakita sila ug nagtunglo kanila sa ngalan ni Hiyuba ug may nanggula nga duha ka uso nga bayi gikan sa kakahuyan ug mingkunis-kunis sa kapatan og duha ka mga batan-on. Perting daghanang batan-on mga higala nangamatay. Nganoon sa hinungdan tungod kay wala sila gitawag og respect for authority. No, wala sila pagrespeto mga higala sa otoridad ni Eliseo, no? Si Eliseo mga higala atong nibaluan nga siya usa ka propeta, siya dihang gibugal-bugalan siya. Ang nahitabo imbis sa saad bahin sa pagtahod sa mga anak ngadto sa amahan o ginahan ngadto sa mga tiguang nato pangidaron mga higala, ang nahitabo gibugal-bugalan siya, gitawag siya upaw. Ang nahitabo nangamatay ang maong mga batan-on. Mo nang biway ta mga batan-on nga sa ato kapanahonan dili day pwede nga basta-basta lang ta mubugal-bugal sa mga katigulangan, no? Tungod kay ang saad bahin sa pagrespeto o pagkamatinumanon nagsaad og taas nga kinabuhi dinhi sa yuta. Pero kung baligtad mga higala ang ato nga pagabuhaton, ang mahitabo mumubo pud ang ato nga kinabuhi. Mayong adlaw ug ang Dios magapanalangin.